panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Lunes, Pitsa 28 ni buwan sa Abril, ning tuiga 2025. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonevi. Ang matod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, rasyon sa tubig schedule sa mga barangay sa Iligan nga apektado sa water service interruption. Kooperatiba sa indigenous people sa Rogongon nakadawat og livelihood assistance. Iligan City AIDS Council mopahigayon og candlelight memorial sa Mayo 18. Sa kauluhan, 158 ka reklamo sa vote buying, vote stealing o korupsyon natala sa DILG. Mga Pilipinong biktima sa human trafficking sa Cambodia nasayrang gibaligya, gipalit o gitugyan ngadto sa ubang sindikato. Mga barko sa China nasigpatan sa nagpaniid sa palibot sa gipahigayong balikatan na drills. Balita sa gawa sa nasod, Japan nakataho og pagkagamay sa gidaghanon sa ilang katawhan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 9 ka mga Kristohanon sa China gipreso tungod sa paghatag og kopya sa Biblia. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gi-schedule na sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office CDRRMO Bureau of Fire Protection o Seventh-day Adventist ang pagrasyon sa mga barangay sa Iligan nga apektado sa pagkawagtang sa tubig. Pasado alas 11 sa nilabayng gabi, nawagtang ang serbisyo sa tubig tungod sa pagkaliki sa HDPE pipe sa Barangay Suarez. Sumala pa ni Engineer Jaime Sato, ang head sa Iligan City Water Works System, nga posibleng nabuak ang HDPE pipe tungod sa kanunay nga maagyan sa mga sakyanan. Ang gilubngan nini, kamulo karon ang pagtrabaho sa pipe aron sa pagpreparar sa pag-ayon nini, samtang gihimo usab ang schedule sa dugang pagrasyon sa tubig sa mga barangay. Gipaningkamutan sa ICDRRMO nga makadugang og mga lores nga makahatod og tubig sa mga barangay. Sa laing bahin, ga-overtime sa pagtrabaho ang Iligan City Water Works System. Ang naguba nga HDPE pipe sa Barangay Suarez sa ning Dakbayan sa Iligan. Human nga gibakbak ang dalan nga nahimutangan sa pipe, gihapsay ang tubo o giputol ang naguba nga pipe nga parte nini, isunod ang bat fusion o pagsumpay sa tubo. Sumala pa ni Engineer Jaime Sato, ang head sa Iligan City Water Works System, sa niaging gabi pasado alas 11 na buswak ang tubig tungod sa pagliki sa HDPE pipe sa Barangay Suarez. Kini ang hinungdan sa pagkawagtang sa tubig sa pila ka barangay sa syudad. Gitataw sa Iligan City Water Works System ang hinungdan sa pagkaliki sa tubo, ang pag-agi sa bugat nga sakinan sa naasoing dapit. Midawat ang salinsing Dungguan Indigenous People Agriculture Cooperative sa Barangay Rogongon og Livelihood Assistance gikan sa Cooperative Development and Livelihood Office og City Agriculturist Office aron suportahan ang ilaang kooperatiba. Naglakip ang assistance sa napulo ka mga bugas, 4 ka pakete sa binhi sa utanon, 20 kun 2 ka pakete sa binhi sa utanon,
7 ka lata sa binhi sa utanon o napulo ka rolyo sa trapal. Kini nga kalihukan agig pagpatuman sa Iligan Development Goals 4 nga mao ang pagpakig-away batok sa kapobrehon. Mo pahigayon ang Iligan City AIDS Council o International Candlelight Memorial sa City Public Plaza sa Mayo 18 ning tuiga. Kini usa ka tinuig nga kalihukan nga gipasiugdahan sa grupo nga nag-advokasya sa HIV AIDS matag ikatulong Domingo sa bulan sa Mayo. Tumong sa nasong kalihukan mao ang paghinumdom sa mga kinabuhi nga nakalas tungod sa sakit nga AIDS. Nagtinguha usab kini sa pag-ila sa mga tawo nga paghatag sa ilahang panahon sa pagtabang sa mga persons living with HIV. Ang Candlelight Memorial naghiusa sa tanang sektor sa katilingban ilang tumong nga mapugnan ang pagkuyanap sa AIDS. Ang Iligan City AIDS Council namugna pinagi sa Article 6 sa City Ordinance 11-5677 o Iligan City STI HIV and AIDS Ordinance 2021. O karon sa balita sa kauluhan, naka-record ang Interior and Local Government ILG og 158 ka mga reklamo sa vote buying, vote stealing o pagpangabuso sa kabtangan sa gobyerno batok sa mga kandidato sa eleksyon. Sumala pa kang DILG Assistant Secretary J.C. Lanite, 16 ka mga reklamo ang adunay kalabutan sa pagpanghatag og ayuda nga hugot nga gidili sa panahon sa piniliay. Pinakataas nini ang ihap sa maong reklamo mao ang Region 4A nga adunay 31 ka mga kaso. Gisundan kini sa Region 3 nga adunay 30 og National Capital Region nga adunay 24 ka mga reklamo. Base sa Section 33 sa Comelec Resolution 11104, ang pagpanghatag og ayuda sa mga kandidato, kapamilya o sa mga tigsuporta ang ilhon nga usa ka klase sa vote buying. Nagpahayag usab og suporta si DILG Secretary John Vic Remulla sa kampanyang kontrabigay sa Comelec og gikaingong kinahanglan kining duyugan sa kontratanggap aron masumpo ang vote buying o vote stealing. Samtang gimanduan sa Comelec ang 29 ka mga lokal nga kandidato nga magpatinaw mahitungod sa mga reklamo batok ngadto kanila. Yatagan og katinawan usab ni Lanite nga ang mga kandidato o botante kinahanglang mosunod sa patakaran sa Comelec og ang mga musupak ang mahimong ma-disqualify. Gilakbitan usab sumala pa niya nga ang mga botante nga mudawat og kwarta o pabor bugti sa boto ang mamahimong makasuhan. Nasairan sa Bureau of Immigration nga ang mga Pilipinong biktima sa human trafficking sa Cambodia ang pugsanong magtrabaho sa mga scam hubs ang ipamaligya, gipalit og ibalhin ngadto sa ubang mga sindikato sulod sa nasong nasod. Sa usa ka pamahayag, sumala pa kang BI Commissioner Joel Viado, pipila sa mga Pilipino nga nakapauli na sa nasod nga mipailalom sa repatriation maoy nagbulgar sa mga kalihukan sa ilang mga employers nga susamang mga kabahin sa sindikato. Nauna na nga gipamahayag ni Viado nga ang mga naasong Pilipino ang na-recruit lamang sa pamaagi sa mga social media ads nga nagsaad og taas nga sweldo isip encoder sa ubang mga nasod. Samtang ang asoy niini sa mga biktima usa lamang kapag pamatuod nga ang mga sindikato ang padayon nga naghimo sa ilang operasyon nga walay pagpakabana sa human dignity sa ilang mga nabiktima og walay kaluoy nga giabusuhan ang mga inosenteng tao. Gikumpirmar sa Philippine Navy spokesperson Captain John Percy Alcos nga namatikdan nila ang presensya sa Chinese warships nga nagpaniid sa gipahigayong Joint Philippine-United States Naval Exercise o Balikatan. Sumala pa sa nakalap nga report sa Philippine Navy, tulo ka mga barko sa People's Liberation Army Navy ang nasigpatan nila nga anaa sa nahimutang sa gilayong 60 nautical miles sa amihanang bahin sa Palwig, Zambales. Lakip sa tulo ka mga barko mao ang Jiangkai Disikan class frigate bow number 579 ug ang usa ang dili pa natumbok nga vessel bow number 500 ug ang ikatulo mao ang
Dongjiao Disikan Class Auxiliary Surveillance Ship Bao number 797 nga susama mga warship sa China ang natumbok sa hukbong dagat. Samtang ang presensya ang nakumpirmar dihang nagpahigayon og Division Tactics ang BRP Ramon Alvarez kon Alcaraz og BRP Apolinario Mabini apan luyon ning tanan walay mga nataho nga disruption gikan sa bahin sa China og nagpadayon lamang ang mga training activities sa balikatan exercises. O karon sa taho sa gawas sa nasod, ninaog ang kadaghanon sa mga katawan sa nasod sa Japan niadtong tuig 2024. Sa kasamtangang taho ang populasyon sa Japan ana sa 120.3 milyon. Apil na niini ang mga langyaw nga mga residente. Sumala pa sa taho sa gobyerno ang lugar nga Tokyo o Saitama lamang ang adunay gamay nga pagsaka sa kadaghanon sa mga katawhan. Ang taho sa katawhan sa nasod sa tuig 2024 mao ang pinakagamay sugod sa tuig 1968. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, ana sa siyam ka mga Kristohanon sa nasod sa China ang gipreso sa otoridad humaan nga nagpakaylap o nagpamaligya og mga kopya sa Biblia sa Inner Mongolia region. Ana sa sentensyang 4 ka tuig nga pagkabilanggo og multa nga mudagan sa 500 hangtod sa 1 ka milyon yuan. 3,800 kon 3,800 hangtod sa 7.7 milyones pesos ang nadawat sa nasod mga Kristohanon. Mainumduman nga ang nasod sa China ang ginadili gayod ang mga kopya sa Biblia nga dili uyon sa standard sa Three Patriotic Movement nga gituang gidumala sa Chinese Community Party. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon kaganihang alas 3 kadlaw nasigpatan o gibantayan sa Pag-asa ang low pressure area nga nakani mahimutang sa gilayong 695 kilometros sa sidlakang bahin sa General Santos City. Nga gipakusog dinhi ang Intertropical Convergence Zone o makapiktar dinhi sa Mindanao. Ang easterlies usab ang makapiktar sa ubang nasod sa ubang dapit sa nasod nga Pilipinon. Samtang ang Davao Region, Socsargen o ubang bahin sa Mindanao, Palawan, Metro Manila o ang ubang bahin sa nasod. Ang makatagamtam o manag-umon nga kalangitan inubanan sa ginagmay mga paguluan-ulan, epekto kini sa low pressure area o Intertropical Convergence Zone ingon man easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:35 ug mosawop unya sa alas 6:12 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug muingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.